Tay, ang padulong. Ha? Magkun sa mga dito? Mag? Pwede tayo mga tantang ka ba na ng ball. Kung saan man ni mo? Bigla, ang ilang tunawang daw. Ay, ibaligya ni mo. O, tunaw. Moro na yung panginabuhi tay? Oo. Magpudyot-pudyot na ng mga basura? Wala ko nabit, walang may lain. Wala na kailain panginabuhi? Ang tanong mo sa una, niya kaya undang man. Nagtanong mo, Umayga. niundang na, niundang ka. Haman na mong pamilya tay? Wala. Wala kay pamilya? Wala. Wala kay mga anak? Wala. Nangilang na ako ng buwan. Nangaminyo na yung mga anak? Wala. Nakakyan ka. Hindi na paminuan, wala yun ka. Wala. Kibali, nagbuwag-buwag na mo karon. Oo. Wala kabalog asa dapit mong mga anak karon. Wala. Pero wala kay kontak nila? Wala doon. Wala kay kontak? Wala. Man dapit ninyong balay tay? Wala. Sambungga. Sa? Sambungga. Sambuanga? Ganun naabot mga kadriyas kabadbaran? Nakasibong na ang Amerikana. Nabuka din sa Rorbal. O niya, ganun naabot mga kadriyas kabadbaran? Nakikita namin ako mga igsoon ko doon. Unay mo mga igsoon dere. Pero haman ka nagpuyo karon. Nabali lang po kayo yung walo eh. Sa? Kaya po sa ako, magulang nga, naninyo. Adigtua ka nagpuyo? Kaya Roger, bukan. Sa kulambugan? Kaya bukan. Tinabukan? Wala na kailangan panginabuhi tayo. Magkuhan-kuhan na kadriyan ng mga basura. Oo, magulang na lang, mga luska. Mga ruska. Mapangita-pangita kadriyas karsada. Oo, kakala na. Hindi umilabot yung kuwan. Di po ka mangilabot di asko ano. Maayo noon tay. Unya pila ra may income nimo sa isa kadlaw? Ano namin na dahil 20. 20 pesos isa kadlaw? Oo, gamay na lang, yung mga pudyutan. Sus Ginoo. Wala kayo, wag mo po undaman sa bakaw na mo. Tanong, ani, undang naman kaya naman. Mo nang bisag asa na lang ka magbaktas-baktas magkuha og basura. Oo. Kay para mga baligya ka. Palit lang nimo bugas tay. Oo. Ana? Sus Ginoo. Pila may edad nimo karon tay? Sa 66 na ka. Sa imong pagbaktas tay, amon pud ka padulong. Unsa man pud kalagyo mo mabaktas taga adlaw? Ha? Unsa man pud kalagyo? Adi, paano mo dulo? Gikan sa inyo layo-layo pa man to no. Oo. Pati nito. O pati kilometro mo na imong baktason padung dre. Oo. Naday kay makita na nga mga basura tay, mga lansang unsa na dia mga putaw. Ang butaw na. Tama mo na wakil, mga bolta yung anak kong damtak. Oo. Mao na imong papudyuton. Ibaligya dito sa diyang shop. Oo, bigla. Kunya imong income mo ng 20 pesos. Oo, yan may kayo kamay, ako iba. Para makapalit lang ang bugas nimo no. Oo. Sus Ginoo. Kaya Ha? na ikaw. May na lang kaysa magtambay no. Oo. Believe di ko nimo tay batay. Hindi nagbay. Sige tay, di ako magdugay tay ha. Oh. Salamat ha. Ha? Salamat. Salamat lang ta Ginoo kanunay ha. Oh. Kunya karon muli ka dito palit lang kag bugas ha. Ayon lang pagbudyot og basura kay layo-layo ko man doon. Baktasan nimo nya. Samban lang makakuha ka og kanang mga bolt. Oo, mga yan eh. Oo, nya maka-income ra kag pila ra 20 pesos isa kadlaw. Oo. Sus Ginoo. Naway lagi. Ito, pasalamat lang tas Ginoo kanunay tay ha. Basta bilib po ko nimo tay kay dili jud ka manghilabot ba. Hindi mo pala buwalan. Ha? Buwalan po mo. Oh, ay anak gyud tay bahalag mo manginabuhi ra tagpatas tay di lang ta manghilabot ha. Oo. Anak ra yun ha. Niampo lang ta kanunay sa kitas antay ha. Oo, lagi. Kay gabayan ng butas sa tong matag-adlaw nga lakaw. Ano mo, ayun ka pa isa. Oo, kana. Buwala. Ha? Makabila buwala, hindi nyo okay. Buwala sa Dubai. Abi ni mo wala na Ginoo? Yan, nabuhay sa to. Nabuhay, maganda yung alam. Oh, anak ra. Tay, basta importante tay nga ampo lang ta perminti sa Ginoo kay ngano ang Ginoo nakita ra man kung sa tadri as ibabaw sa kalibutan, di ba? O kung sa tadri nagpuyo, no? Ang importante nga nang inabuhi tagpatas wa tay apakan nga tao. Oh, anak ra gyud ha. Oo. Sige tay. Magpalit lang kag bugas ha. Nya amping lang nga kanunay sa imong kwanta lakaw ha. Tanaw-tanaw ra kay basig maligsan ka. Wala din. Dapit ang inyo atay. Nagkabukan na lang, nabalin ko kasi kuha naman nilang bukay diyan. Mga lugay na parang kaya. Oo. Ako mga balay ako. Sige tay, di na ako magdugay tay ha. Sige. Sige tay. Amping ka kanunay tay.
O sige, pagpakita lang bugas ka. Sige tay, salamat tay ha. Sige.